Hi guys, and for today's video magluto kitag sinabaw nga balbakwa. Ug ang pinaka main ingredient gani guys mao ang panit sa baka, which is gipalit na nako siya sa merkado nga naka half cook at 180 pesos per kilo na. Mas maayo gid guys nga paliton ninyo ang naka half cook na kay kung kita pay magpabukal sa baka, sa panit sa baka, maabta na gitag siyam-siyam. So time consuming kay siya kung gadali mo, kung busy person mo, mas maayo kung kanig yung naka half cook na. Ug ang akong giluto karon 5 kilos nga panit sa baka ug ako siyang himuon nga sinabawang balbakwa. So nakita na ninyo akong video last time katong pulutan style nga balbakwa nga nagtrending kay dili ko na mao ang pagkaluto. Anyways, lahi mo gud pamagi sa pagluto guys. So kung asa mo nga place, depende kung asa mo nga lugar nagpuyo, di ba? And sa base sa ako nga taga CDO ko, inani ang style sa pagluto sa balbakwa nga sinabawan. It's either pwede na pud niyo butangan og atswete, pero for me pwede na pud dili sa. Ug akong unang gibuhat guys, mao ang pag-slice sa panit sa baka into square cut. Og after ana, ako na po siyang gihugasan pag-ayo para mawala iyang mga lansa-lansa and everything. O gi-prepare na po din ako ang mga panakot, which is very basic lagi kay ni guys, no? Kita mga Pinoy maoro man ginang pinaka-basic na kuto nga sagol sa atong pagkaon, which is ang ahos, bombay, luya, og tanglad. Og kani siya nga recipe guys, tayon na pud kay ni siya luton sa mga dili kabalug luto. So tan-aw lang mo dinhi kay very easy. Adto lang mo merkado, palit mo panit sa baka, anda mo ng panakot, lutuanan, tubig, din that's it. Mao na siya, inana kasayon ang balbakwa nga sinabaw. Og akong gigisa ang panakot. I don't know pero sa uban unahon nila ang sibuyas kay dali daw kuno mapagod ang sibuyas, but for me dito di ko sa pinakakaraan nga way of paggisa mao ang ahos. Nganong ahos man guys, kay mas mo gawas ang aroma sa ahos pag ang ahos ako una paggisa. After sa ahos, ibutang ang sibuyas, tanglad. Yes, giukuan gid ako ang tanglad nga igisa gyapon ako siya apil guys, kay mas musamot pud og gawas ang aroma sa tanglad. And of course, di na to kalimtan ng luya. Pag humana to gisa sa panakot guys, ato na dayong isagol ang panit sa baka nga atong gislice kanina. Then after ana, atong timplahan sa salt and pepper. It's up to you. Pwede niyo butang og bitsin, pwede niyo butang og magic sarap, pwede niyo butangan og Knorr cubes. It's up to you guys. Kitanan ingredient na to guys nga atong lutuon. Optional gina siya. It's either you like it or you dili ka ganahan. Optional lang gina siya guys. So katong sige comment nga gagamit kog Ajinomoto, again it's optional. So nakita ninyo guys, wala na ko gidritso og butang ang tubig ngano man kay gusto na ko i-absorb muna ang atong mga panakot ug ang salt and pepper kay para mas mulami o para mas mulata ang atong balbakwa. Og ato siyang takluban for 30 minutes lang gid guys kay para mogawas ang iyang aroma, mas mulami ang lasa sa balbakwa ug mas mulata pag yun. After na to mabutangan og tubig guys, takluban na pud nato siya utro for another 20 to 30 minutes. Kay the more na to siya dugay na to ipabukal, mas the more nga mas mulami ang atong balbakwa. Og after 30 minutes na tong pagpabukal sa balbakwa nga nanay tubig guys, makita na ninyo ang texture sa atong sabaw nga medyo lawot-lawot na. Then that's it. Muna na siya guys ang atong kuan nga pwede na siya nato i-serve sa atong Eat All You Can. So, i-check na to first kung pwede na ba itong panit. And yes, kuha na gid kayo siya. Grabe na siya kahumok, no? Then, do not forget to add dahunan or the onion leeks and the atsal or the red bell pepper kay muna siyang makapa-additional na po sa atong aroma o sa atong kalami. So, muna na siya guys. Ready to serve na. Basing natingala mo nga nung daghan kani akong giluto nga balbakwa kay syempre para maguna siya sa Eat All You Can guys, para at least padugay pud siya mahurot, di ba? So alin na mo diri sa bisya, pangaon na mo diri sa bisya para matirawan ninyo ang balbakwa na mo dinhi, simple but very very lami.